Tungod. Kahiring nga unsa? Apasa para makabalo ka. Ah, himala ka na nilhig. Unsa naman nihilig si Balay? Ah, panundok ra ko na namangho nimo, kabalo man limpyo. Oh, nadamay na pug ko. Nga nagpuyo ra ko dire. Alangan babae maganda ko. Nya di ka kabalo man limpyo, may pagani na imo manghod ha? Lalaki, pero limpyado. Pero ikaw nga babae, dama kayo. Ang butag yun ani oy, nganong kalaban mo ko nimo tiya? Kung gusto ka dili kalabanon, balihok-lihok diri sa balay. Nakapoy ra ana. Sus oy, kalami gyud pilpilo ng baba nimo oy. Ra yung yaw-yaw dira. Nabangan ko ninyo. Mana naunta ni. Oy, nangasaba man noon ka, nakatrabaho ra gani ka. Mao na imong gilabanan, kasabaan may ka. Oh, ay pag apil-apil og kasaba dira kasi laparuhon ka ng baba nimo ron. Magduda biya ko nimo, laginon kay ka. Di ka kabalo buhaton diri sa balay, nya pero mukat ka ton lubay, hawod kay ka. Sala day ko na nga mo may talent na ko. Talent lagi nga mananggite. Uy, ko nang himantay nimo nga parte nimong baklaa. Hoy, tungod ani pagkabakla nako, nakabuhi ko sa inyo. Buhi pa'y gilitok, puro may kasaba. Imong kwarta man gani, nahurot ra sa laki. Anong ba nimo bata ka ba? Swito kay ka. Gipanidaan ko nimo na. Ikaw panitan, usik-usik ra kag oras. Ayo gyud kay ka mo tubag-tubag ba no? Asa ka naliwat? Sabahan ninyo oy, wala jud mapili sa inyo ha ba? Silang dira, utrupog ka. Ikaw ba hinungdan ani? Alam dira oy. Tuwa na tiyo, ninglakaw na. Gisabaan na to sa imuha. Ay ay ay, sugod na budlaag ay. Ikaw tiyo ba, wa ka kahiring sa kumanghod? Kahiring nga unsa? Apasa para makabalo ka. Ay, pugi! Oy, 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 perti pa nimong bata ba? Nagpaila na jud ka. Amli magsugod ko. Oy oy oy, asa man day magsugod ka karon? Basig mabunalan ti ka. Tiyo! Uy! Asa man indawon ka naliwat? Mangutana pa jud asa niliwat. Ang alang mag-asa di sa uyuan. Tara.